Ang Section 34 sa IPRE naghatag sa mga katutubo katungod pag-ugmad sa ilang kaugalingong mga siyensya o teknolohiya. Usa ni ani mao ang metaphysics din ana ang katakos paghubad sa mga damgo. Ang Biblia lakip ng ubang bantugan mga basahon kabahin sa makasaysayan og pinadayag nga relihiyon nagpakita og mga lama sa tungog nga pagtuo sa mga damgo. Si Plato, Shakespeare og Napoleon Gustin mihatag sa ubang mga damgo o bilipang propesiya. Ang kolescope usa ka duwaan sa bata nga adunay tubo ug sa sulod adunay mga salamin o color paper kansang reflection maghatag og mga pattern nga klaro pinaagi sa usa ka household kung tuyokon ang tubo. Kung ikaw magdamgo og kolescope nga maghatag og mga color projection atubangan kanimo kini magkahulugan og dasig nga mga kausaban sa imong kinabuhi o gamay lamang ang maanindot kanila. Sumala ni Uray Angkay unsay buhaton aron makapahimulos og daghang mga kaayuhan sa mga kausaban sa kinabuhi. Lihuka ang imong mga plano aron ang imong makita ang imong pagsalig sa usa ka kagalingon. Palambua ang imong katakos pagpakisandurot sa katilingban ugma nga damgo. Kung ikaw magdamgo og usa labil sa usa ka produkto, pwede ka magpadala sa imong damgo sa cell number 09473567 123.